Mayong adlaw katawhan sa Dios Archdiocese sa Osamis ug sa tanan din ginatong Sibyan na hiabot. Ako ug yung tibaya permi oy sa mga mananagat ug sa mga mag-uuma. Mga pinangga gini nako, mga mananagat ug mag-uuma. Ako gini silang giampo kada anha nako sa tabernakulo. Ako gini silang gihalad ngadto sa Ginoo. Kay maluoy yun kay ko sa mga mananagat ug mga mag-uuma. Kay kada adlaw biya mukaon tag bugas, mukaon tag isda. Dili bugas nga wala pa maluto, mukaon tag luto ba nya mo na nga mahinumdum on gyud ta nila kana bitaw magpakalawat ko sa wala pa ang COVID nya moduol ang usa ka tawo unya kanang baga kay og kining kubal diya siyang kamot. Ako gyud siyang iampo gyud dayon kay kining tawhana nagtrabaho gyud, mag-uuma gyud ni unya makita yun nimo nga kanabang usa gyud ka mag-uuma gyud mo na nga salamat sa mga mag-uuma, salamat sa mga mananagat, hinaot nga ang gobyerno mohimo gyud og mga lakang aron matagaan og panalangin, matagaan og kanabang special budget. So tagaan tabangan gyud na natong mga mag-uuma oy kanang 500 nga monthly na para nako kulang gyud kay na oy. Tagaay gyud na may manta nga nata sa opisina lami tag mga pagkaon nya gikan na ba silang mga kahago, gikan sa ilang mga risgo nga kinabuhi muna nga panalanginan sa Ginoo kining mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong greetings ngadto sa tanan nato nga mga kining mga elected officials sa probinsya. Una sa tanan akong greetings ngadto kang Governor Philip Tan, kang Honorable Vice Governor Aurora Virginia Gigi Almonte, ingon man usab sa mga board members ingon pananglitan nila Honorable Tito Dicena, Honorable Elsa Navarro, Honorable Emeterio Roa Sr., Honorable Henry Estanio, Honorable Nemesio Lahay-Lakay. Ngari usab sa First District sila si Honorable Nel Blanco, ako ning amigo, abogado ni, si Honorable Robbie Ala, si Honorable Winston Katani, si Honorable Roxanne Marilim, si Honorable Agnes Villanueva. Ako po nga greetings yun, ngadto yun sa akong amigo, si Honorable Sancho Sani Waminal. Salamat kayo, Honorable Sancho Sani Waminal ha, sa imong mga tabang sa simbahan. Nagpasalamat yun ko kanimo. O ngadto po sa lain ako nga amigo, nga taga Concepcion, Misamis Occidental, nga mao karon ang representante sa mga indigenous peoples, si Honorable Juani D. Binya. Unya ngadto po ni Honorable Alicia Pau o ni Honorable Eduardo Sebedo. Ninyong tanan, ako maingon nga hinaut-unta nga kamo gatrabaho gyud, gahimo gyud para sa kaayuhan sa tanan. Doon na pa ko'y i-greet unya ang mga frontliners, pasalamat ko ninyo, pero unya ra ha, ari usab ta sa Ebanghelyo. Karong adlaw, Oktubre 2, mao ang piyesta sa mga santos nga anghel nga magbalantay. Gahapon mao ang piyesta ni Santa Teresita sa Batang Hesus. Pero dinhi sa Archdiocese sa Osamis, ang piyesta sa Santa Teresita sa Batang Hesus pagasaulugon sa Oktubre 3, ang patron sa kining dina sa Banyadero. Pero ang iyang piyesta sa kalendaryo sa simbahan, Oktubre 1, kining Santa Teresita sa Batang Hesus. Nya karon kay Biyernes man, Oktubre 2, mao karon ang piyesta sa mga santos nga anghel nga magbalantay. Ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Niadtong higayuna ang mga tinun-an nangadto kang Hesus ug nangutana, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Si Hesus mitawag og usa ka bata ug gipatindog niya sa atubangan nila ug miingon siya, hinumdumi kini, gawas kung mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining bata, ug ang magadawat og usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan magdawat usab kanako. Matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa nining mga gagmayng bata, kay sultihan ko kamo ngang ilang mga anghel atua kanunay atubangan sa akong amahan didto sa langit.
ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, pagkaanindo sa atong ebanghelyo karon, pagkaanindo sa atong piyesta, kay karon piyesta man sa mga angheles, ang mga santo sa ato nga magbalantay. Kaya bitong dunay istorya si kining Father Frank Mihalik SBD, nga usa kay gayon ni ana ang usa ka doktor, si Dr. W.S. Mitchell, natulog siya unya dunay bata nga mituktok sa iyang dunay nakadungog siya tuktok sa iyang pultahan. Mauto nga mitindog siya, ug didto iyang nakita ang usa ka bata nga kining namagulanon kaayo, bata nga murag kining masulubon nga naghangyo kaniya nga adtuan ang iyang inahan kay masakiton kaayo. Pila may istorya, miadto ang doktor unya kining iyang gitabangan ang maong masakiton. Unya sa diha nga kining nahuman siya og tambal, ni ang doktor niingon nga kining mi anhi ko nimo tungod kay ang imugong anak miadto man ako mituktok, unya kining ga hangyo yun nga tambalan tika. Nasiga ang mata sa inahan ug miingon siya nga, akong anak, dugay namang namatay ang akong anak, murag mga usa ka bulan nga namatay ang akong anak. Kinsa man di ay kadto miadto nimo? Dili ka kadto ang anghel sa akong anak. Murag nindot kay istorya, no? Kada bitaw naagyoy mga anghel nga magbalantay. Gipadala gyud na sila ang mga anghel nga magbalantay. Ang mga anghel mao na sila ang mga mensahero, messengers of God. Unya ang mga anghel mao kana ang mga gibuhat sa Ginoo aron maoy makig-uban kanato. Ako bitaw, no, kanang malipay kay ko nga makig-istorya ni Ezekiel de Asis Turco og ni Enzo Martin de Asis Turco. Kay kinigud sila, si Dodong Kiel mga 6 years old, unya si Dodong Enzo Martin de Asis Turco 2 years old. Pero silang duha makahibalo na nga mag-ampo og angel of God. Kay gitudluan man sila sa ilang mama nga si Mama Giselle de Asis Turco. Ug ako dayong parisayton si Dodong Kiel. Ningon din siya, angel of God, my guardian dear, to whom His love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Muna, nindot kayo ba? Nindot kayo ka na bitong bata bitaw nga makahibalo nga magampo sa pangadyon sa anghel mga magbalantay. Nindot kaayo, angel of God, my guardian dear, to whom His love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guard. Amen. Inaut unta nga mao na atong itudlo sa mga bata, dili kay kadang ang uban god tudluan man og binuang kana bitong usahay makaingon ka nga kanang labi na kung close friend na nato nya mo adto tagbalay sa atong close friend nya nay bata, ingno may noon nga unsay problema ni Father Dong, ya ang bata in taon wa kay balo mubuhat pod sa unsay gitudlo sa mga ginikanan mo na nga mga ginikanan. You are not teaching what is good to your children. Dili gyud maayo nga buhaton kana. Tudloi noon sa pagampo sa masagihimo ni Mrs. Jesselyn de Asis Turco ngadto sa iyang mga anak. Inautunta nga dili mausab. Ari kita sa ebanghelyo. Ang ebanghelyo gahisgot gyud ha nga kinsa ang labing dako ang nakanindot niini sa atong ebanghelyo tungod kay dinhi giklaro gyud nga ang mga bata naay kining kinaiya sa pagka mapaubsanon, nga ang mga bata naagyoy kinaiya sa pagka matinahuron. Mao kini ang pagtulunan nga atong makita dinhi sa ebanghelyo karon. Ang atong ebanghelyo ni atong September 28 mao gyapon ang pagpaubos kinsa unsa ang mga apostolis galalis man bersyon kadto ni San Lucas. Dinhi ang bersyon ni San Mateo nga mo atong gibasa karon, ang pagbasa focus gyud sa mga bata nga ang
ang atong tan-aw na usbo na to og tan-aw dinhi nga nag-ingon nga niadtong higayuna ang mga tinun-an nangadto kang Hesus ug nangutana. Dito kang San Lucas ang mga tinun-an naglalis kung kinsa ang labing dako kanila. Kang San Mateo nga version ang mga tinun-an nangadto kang Hesus ug nangutana kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit. Ang kang San Lucas nangutana kung kinsa ang labing dako sa ilang grupo. Pero sa kang San Mateo ang pangutana ang mga kang San Lucas naglalis pa to sila ha, pero kang San Mateo murag naag yun ang community, ang communal relationship, og nangadto sila sa tong Ginoo og nangutana unsaon nga mamahimong labing dako sa gingharian sa langit. Unya ang ebanghelyo mipadayon sa pag-ingon nga si Jesus mitawag sa usa ka bata. Unya iyang gipatindog sa atubangan. Kang San Lucas iyang gipalingkod sa iyang kiliran. Doon na nagyoy kalainan ha. Si San Mateo mitawag sa bata o gipatindog niya ang bata dina sa atubangan nila. Pero si San Lucas gipalingkod ni Jesus sa iyang kiliran. Unya iya dayong giingnan nga kanang hinumdumi gawas kung mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Awa ni magpasabot nga magbinata ta, tiguang na ka usa kay kalain ka no? Kalain ka sa usa ka tiguang labi na ako nya magbinata ako, lain kay tanan. Pero kana bang kinaiya sa pagkabata ba? Kana bang kinaiya nga mapaubsanon? Kana bang kinaiya bitaw nga total dependence on God? Mao man ni ang mensahe gyud nga mamahimo kita nga makasulod sa gingharian sa langit kung kita kana bang atog yung nag-surrender gyud ta sa Ginoo kay kanabi total dependence on God nga unsay atong gihimo nagdepende gyud sa Ginoo. Wala tay pagkaon, magampo ta kay nagdepende ta sa Ginoo. Mulakaw ta padulong ngadto sa atong trabahoan, magampo ta kay ang atong security mao ang Ginoo. Kung kita moadto sa usa ka simbahan na labaw na nga muluhod gyud ta kay kita miila nga ang Ginoo mao gyud ang sinugdanan sa tanan. Ang punto ra gyud dinhi mao nga we have to acknowledge the Lord as the sole source of power, and because of that we have to depend on Him, because we are like children who cannot do anything except when our parents will lead us to where we have to go. Mao ni nga gipakasama sa atong Ginoo ang mga tinun-an nga kinahanglan sila mamahimong makaangkon sa kinaiya sa kabata diin ilang batunan ang bertud sa pagkamasaligon sa Ginoo o ang bertud nga mo totally dependent on God. Mao gyud kini ang punto sa atong ebanghelyo karon. Mao pud na ako nalipay kayo sa atong mga frontliners dinhi sa Misamis Occidental tungod kay sa ilang pagpanghalad silang kaugalingon, ang ilang giklaim nga kining paghimo niini dili man ilang kaugalingong kusog. Mo na nga sila karon mipahulay aron mangayog pasalamat sa Ginoo ug ingon man usab hatagan sa grasya ug panalangin sa Ginoo. Sila gyud mihunong usa ila sa nga gipapahulayan ang pag-abot sa atong mga locally stranded individuals tungod kay mupahulay usa sila, tungod kay sila miila nga kung sila mupahulay panalanginan sila sa Ginoo, hatagan sila sa grasya nga ilang gikinahanglan ug ang ilang anghel nga magbalantay usab tingali muhagawhaw silang kaugalingon nga miingon ayaw sa lagi pagtrabaho kay maluya ka aron duna sila immune system malig-on sila. Muna mga frontliners, mga nurses, mga doctors, mga midwives, mga barangay health workers, salamat kayo ninyo. Salamat kayo sa inyong pag-alagad sa katawhan. Wala mo mangutana unsay ilang tinuhuan, kundi ang inyo lang yung pagpang-alagad ug mao kini
ang maayo nga gawi sa usa ka mituo nga anaay Ginoo, nga kita mga sulugoon sa Ginoo ug atong buhaton unsay ipabuhat sa Ginoo. Mga frontliners, kamo ang importante kaayo nining COVID-19 tungod kay kamo ang nag-alima sa katawhan aron kami mahalikay sa mga dautan. Busa, we thank you frontliners. We are grateful of your services. We are grateful of your sacrifices. Frontliners, mabuhay po kayo. And thank you also to our Governor, Honorable Philip Tan, o sa atong Vice Governor, Honorable Aurora Virginia Almonte, Gigi Almonte. Salamat kay ninyo, kay inyo yung gigiyahan ang ato nga mga frontliners. Ako yung pasalamat po sa atong tulo ka congressman, labi na gyud ni Deputy Speaker Henry S. Waminal o sa ato po nga First District Congressman Diego Nonoy T. o ingon usab sa atong party list Congressman Ben Kanama. Ninyong tanan sa mga frontliners, sa atong mga elected officials, salamat kaayo sa inyong pagtabang sa mga nagkalisod-lisod, pagtabang sa mga masakiton. Ako lang hangyo nga labi na gyud sa DSWD ug unsay para ihatag sa katawhan, ato lang gyud ang ihatag. Muna mga barangay captains, ato gyud ang ihatag ang kining SAP, kini batang special amelioration program. Kana bitawng ihatag yun na kay naamang gud ron migawas sa Facebook nga ambot og tinuod baka na nga 10 billion pesos pa daw nga wala ma-distribute sa kining DSWD. How true is this? That is not, we have to validate that. Pero na sa Facebook mo na nga luoy yung kayo kung kana tinuod DSWD nga wala ninyo gihatag gitabang sa ato nga mga katawhan nga mga nagkalisod-lisod. Mo na nga unsay para sa katawhan, ihatag para sa katawhan. Kay ato man yung ipanghimaraot ang PhilHealth tungod kay ila mang binuangan ang mga katawhan, ang kwarta sa katawhan, klaro man gyud kaayo. Kay gali gi-investigate man gyud sila sa Kongreso og namatud-an gyud gani ang kining Department of Justice pinaagi ni Secretary Gibara, pasakaan naman sila og kaso. Muna nga kamong taga PhilHealth, di gyud maayo ang inyong gihimo. Daghang mga masakiton nga inyong gibinuangan, daghang mga masakiton, mga pobre nga wala gali makatagamtam, mahimo nga benepisyaryo tungod kay inyo mang gibulsa mga PhilHealth. Muna nga na generalize na nun ninako, dili man tingali tanan dautan nga nasa PhilHealth, pero kadtong mga kadagkuan nga mo'y mibulsa, hinaut-unta nga buhaton yun ni kanabang let the teeth of the law be enforced and let the wheels of justice ipahamtang yun, ihatag yun nila yun kay sobra na kayo ng ilang pagbinuang, pagkawkaw sa kwarta sa PhilHealth nga daghan ang nag-antos nga wala nila ikahatag sa mga pobre, na idaghang mga pobre nga walay medisina, na idaghang mga pobre nga nangamatay na lang tungod kay walay ikadapat nga medisina. Unya billion of pesos ang ilang gibulsa mo ng taga PhilHealth. Hinaut-unta nga kamo nga naghimo niini mapriso mo, o kamong mga taga DSWD kinahanglan yun nga kung dunay ihatag para sa mga kabus, ihatag yun na ninyo. Kay una yung kong muyaw-yaw, dili manong ko limpyo, namang ko'y mga kasaypanan, pero atong paningkamutan nga ato yun kining mausab tungod kay ang gingharian sa langit alang lamang ni adtong mga mahinulsulon o nag-usab sa ilang kinabuhi. Igsuon, ang maayong balita nga mo ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo. Sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Karon di ay ikaduha nga adlaw sa nobina sa pangilin sa mga payag sa Birhen sa Kuta.
ang nobina sa pangilid sa mga payag sa Birhen sa Kuta magsugod sa alas 4. Unya isunod po dayon ang misa nga i-facilitate sa DXDD pinagi sa atong program director nga si Sir Manuel Ronquillo Jr. Muna nga atong pasalamat ni Sir Manuel Ronquillo Jr. hinguman usab sa DXDD o sa tanan nga mga nagtrabaho diya sa DXDD. Hinauton ta nga kamo panalanginan sa Ginoo, hinauton ta nga magpadayon ang pulpito sa kahanginan. Unya atong paningkamutan tong gagahapon Oktubre 1 ang naghimo sa misa nobina mao si Father Juniper Ondo Roma. Karong Oktubre 2 Biyernes ang maghimo sa nobina. Karong hapon alas 4 buhaton nga alas 5 ang misa nga si panguluhan ni Father Fernando Diding Aguilar Jr. Unya ugma Sabado panguluhan ni Father Saki Montepalcon, ug sa Domingo ang nobina sugdan sa mga alas 2 o alas 2:30 ba. Unya isunod ang misa tungod kay kana anibersaryo man sa akong sa pagtudlo kanako sa Santo Papa isip Arsobispo dinhi sa Osamis. Ako ang musaulog sa misa sa alas 3:45 sa kahaponon. Ugma sa dili pa day koy malimot kining piyesta ha, ugma Pizza 3, ugma piyesta sa Banyadero, ang ilang patron, ang patrona, ang Santa Teresita sa Batang Jesus. Ang ato ding misa dina sa piyesta si Santa Teresita sa Batang Jesus sa Banyadero atong sugdan sa alas 9. Busa ako sa kanunay miingon, ato yung puy-an ang kinaiya ni Santa Teresita sa Batang Jesus nga patron sa mga misyonero, bisan siya nagpuyo dinha sa four walls of monastery, pero ang iyang giampo o gipangandoy nga mamahimong misyonero aron kita mupakuyanap sa gugma ni Jesus o dili kita mupuyo sa an eye for an eye and a tooth for a tooth, but always understanding people and praying for those who persecute us, because even if they are our enemies, our Lord mandates us to love our enemies. Ug mao kini ang gipuy-an ni Santa Teresita sa Batang Jesus, magmisyonero aron ipakuyanap ang gugma sa atong Ginoo nga gitawag og sacrificial love. Busa ako miingon, Viva Santa Teresita sa Batang Jesus! Viva Santa Teresita sa Batang Jesus! Viva Santa Teresita sa Batang Jesus! Happy Fiesta sa taga Banyadero. Salamat Father Giovanni Cañete. Salamat Father Jesse Langgam. Salamat kang Father Quincy Jones Ondona. Salamat usab ni Father Arnold Daplin. Busa usbon ko, congratulations sa mga taga Banyadero. Happy Fiesta ninyong tanan. Labi na gayon ni Ma'am Rosie Kurayag ang akong igagaw nga taga Banyadero. O ganito po nila ni Dina Humuad, Happy Fiesta. Hinaut-unta nga ang inyong kakugi aron magpadayon ang pagtuong Katoliko, makadawat kamo sa panalangin sa Ginoo. Usbon ko, Viva, maayong piyesta, taga Banyadero, labi na gayon nila ni Honorable Sancho Sani Waminal o ni Ma'am Honorable Simplicia Bebeneri, ang atong Vice Mayor, ug sa tanan nga mga matuohon. Hinauton ta nga ang Ginoo o ang mga pangaliya, mga panalangin, mga pangamuyo ni Santa Teresita sa Batang Jesus, inyo gayon nga madimdim ug inyo gayon nga matilawan tungod kay kamo iyang mga debota. Igsuon, hinauton ta nga ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit nga Birhen sa Kuta, magapanalangin kanato sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.